Gawa sa tinguha nga mapalambo ang musika nga tatak bisnak og noipi, tinguha usab niining usa ka event organizer nga makatabang sa katilingban. Sagad sa mga giorganisar nga mga konsyerto, aduna gyud nagpaluyo nga mga makabenepisyo. Karong buwana, laing concert for a cause na usab ang iyang giorganisar aron mapadayon ang iyang kausa nga makatabang. Busa sayran ta kini kauban siya dinhi sa programa. Kauban nato sa programa karong buntaga sa mga nag-organize ning mga kalihukan, Michael Cuarto. Mayong buntag Sir Michael, good morning og welcome sa GMA Regional TV Live. Sir, mayong buntag sad sa tanan natong mga viewers sa Regional TV Live o sa tanang Cebuano nga perminti naglantaw sa atong salig. Thank you for joining us. Naila na gyud nga kamo ang inyong grupo, organisasyon nga mag-organize og mga ingon ani nga mga events labi na sa natad sa musika, sir. Yes, sir. Unsa may katuyuan na gyud ninyo labi na we learn nga usa sa katuyuan ninyo tinguha ninyo ng pagtabang sa komunidad. Yes, sir. During pandemic nung nakita na mo nga daghan jud og mga nawad-an og panginabuhi, especially ang atong music industry. So usa sa akong gi-focus anis makatabang especially sa atong Bisrak community. Nga dako jud kay sila salamat nga after that event is nagka-continue, nag-grow jud ang music industry. Dili lang diri sa Cebu kundi include sa Mindanao area. Kaya admitted din na nahunong man gyud atong panahon sa pandemya. Karon hinahinay nagbalik. Yes, sir. Yes, sir. So ang nakanindot pa jud ani nakatabang sa mga kaila nga nawad-an sa panginabuhi. Kay kung katong ako mga kaila mo sad akong gikuha as part sa production. Bitaw. Oh. Ano saan mo nagsugod gyud ani, sir, ikaw sa pag-organize og Ako. mga events? Unsa may nakapaengganyo nimo? Ako pagsugod na ko ani pa way back sa estudyante pa ako sa Manila. Kay SK man ko dito sa kuan sa sa Makati. So naka-encourage ko nga pwede na ko siya buhaton diri ay. Which is although naka-serve ko as SK, dili na pero nakatabang gyapon ko sa community. At the same time sa ako sad ko galingon. Matag event ko na, sir, nga dunay organize, of course, atong gitinguha nga ma-successful, sir. Pero doon na po yung mga challenges, no, mga hagit nga sagad maagyaan. Yes, sir. Number one na ang kuan nga ng after the event is na yung mga gamit nga mga wa or mga guba. Aside sa ana gatong mga mulusot sad sa event Okay. o mga dili mo palit og ticket. At the same time usa sa isang pagpangita og mga sponsor nga para mas mo mabuhat jud ang event nga number. So bation nimo, sir, kuno labi na nga after sa event himon ninyo ang inyong pagtunol na sa inyong mga beneficiaries kay portion man gyud sa proceeds ani, di ba? Inyo man yung ihatag itabang man gyud. Yes, sir. Grabe jud dili makuan, sir, nga sa imong gipakita nga effort is ingani day kadaghan ang matabangan nimo, especially sa mga student sa mga eskwelahan kay mo jud amo ang gi-focus ani nga mga activities makatabang jud sa mga eskwelahan nga naapektuhan jud, especially sa dato mga aside sa pandemic also the Odette Ito bagyo. Yes, sir. Yes, sa mga tabangan. So mo inyong beneficiaries karon. Yes, sir. Yes, sir. And in line with this, sir, doon na mo kaloy-hukan gipangandaman na, no, karong buwana. Yes, Can you share to us details about this? Yes, sir. On July 22, is ang main performer ani is dili lang mga Bisrak, kundi we have parokya ni Edgar, which is ang 2018 pa sila last naka-perform diri sa Cebu, o ang Sponge Cola. And kauban ang ato ang mga Bisrak. So, nakanindot ani niya sa ato mga veterans jud nga mga Bisrak sad nga makita sa ato ang activity. Alright. Then From Cebu ra ni sila nga mga Bisrak nga mga Yes, bansa, sir. or doon na pa yung mga tagalaing lugar, tagalaing probinsya? Which ang silingan nato nga taga Negros ang Inchi. Then we have also the Missing Pilimon. Then Aggressive Audio, Makadawa. We have also the Indie Palms, sa ato mga sikat na jud nga na mga kanta diri. Platforms at mga Bistak talents nga. Yes, sir. Then ang amo sang beneficiary diri is ang Santa Rita de Garcia Women's and Children's Center. Then we have also Rotary and Polio Now Project, Philippine Counselors League, and also Philippine Red Cross Cebu Chapter. So daghan jud kay migi-aim nga matabangan sa dan. With the help of LGU and Sinulog Foundation. And in line with this, sir, just to close this conversation, doon na kay mensahe bot ipaabot sa atong mga viewers makapuso nato nga nagtan-aw karon. Yes. Hello dai sa tanan, mayong buntag balik. Katong ganahan mo tan-aw sa mo ang atong maabot nga kalihukan diri sa Cebu.
we invite everyone to buy your tickets now kay gamay na lang hapit na mahurot tungod sa nami mga promo sa nga gipanghatag. So dili lang mo malingaw kundi makadaog pa sad mo kay natay mga prices and also is makatabang sa atong community. Thank you so much, sir, for joining us this morning, ha? O good luck sa inyong maabot ng mga endeavors, mga events. Michael Cuarto, salamat, sir. Bubalik pa mi mga kapuso. Tutok lang.